Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. May hari! Hayro na bitayas tutugang ito'y! Maluoy ka! Nagasulti na ko. Bitayon yun sila. Dada! Kabata-bataw ni mong mamatay to! Tula, pasiluha ko sa pagsukol mo ha. Ito! Sige! Ibutang na sa bitayanan ang bitayonon. Nikay, I love you. Dili mahimo nga mamatay ka, Toto! Dili mahimo! Mamatay na giguan ni Nikay. Nikay! Nikay! Di ba doon naman kay Gahom? Ayaw itaw ipapatay si Toto. Ay! Lulawa lagi ko'y gahom! Wa! Sige! Hikpira sila sa liog o bitaya. Kanila. Ayaw! Ayaw! Lula! Lula! Itaw to! Huwag ka pa sunod na ngayon ito. Paligam mo! Ayaw niyo bitayas, Toto! Ingon mo lang ito'y! Na. Gigot na ko. Ang perlas ka na! Oy! Sampil mo na sa maperlas! Sa tilbo wala. Perlas! Uy, Noy! Ano ka? Ayan, Noy! Ang perlas! Ngayon mong santel mo! Pag binawal kay Nikay. Oh! Uy! Si Nikay ang iyang gusto! Perlas! Oh! Oh! Kain ang perlas! Oh! Madam! Madam, ako kang! Dili! Si Nikay gud ang iyang... Si Nikay gud ang tagiya sa perlas, oh! Tanawa! Ah! Mitugdol na kini sa iyang kamot! Ayaw ka mo pagkika nila! Perlas! Mitugdol sa imong kamot ang nagkayo. Nikay, gamanan ka nagbalik. Gamanan ka na, Nikay. Kuhaan ka ng imong kayo, Perlas! Ikaw ginaya ang gitugal so sa kagamalang pits. Mahal nga hari, buhiin ni sa Toto. Kung dili ka gusto, nasunugon ako kining imong palasyo. Hala! Buwi sila! Hadlok. Buwi sila! Look! Dili na kamo! Mamiya na ta dinhi! Pero, madam, ang perlas! Mangita kitag laing higayon nga makuha ta ang perlas. Dali na mo! Anhan ako sa kong anak-anak, madam. Dili! Kamo na nga kung mga alalay karon. O may lain tang buhaton, sunod kamo kanako! Oh, madam! Ay! Dali na, Andoy! Ganahan mo tako nga. Adto lang una ako sa kong anak-anak. Kung mabuwag ka nako, tugkanti ka og hubag-hubag nga way kaayuhan. Anha! Awi! Anha na ko uban ni mo man. Nikay! Salamat. Didingman giday ko. Kailisod mo kong patiyon eh. Uy, salamat itan, Apo! Ngawa ka mahinayon o patay sa hari. Saday. Mahal nga hari, Ayaw ko sunugan ikay. Halok! uwa ko'y daw tambuhaton nimo. Apan, kinahanglang mo saad ka na. Nga dili ka na mo patay bisan kinsa sa imong mga sakop nga makasa. Pero Kung mo patay ka pa, sunugon ko kining imong palasyo. ayaw. Mauna lang kini ang ako palasyo. Kung mao ka na, sa ari ko nga dili na nimo pakanon og tao ka ng imong mga buaya. Dili na sila mga kaon o tao. Og dili ka na sa mo pasakit na mo. Dili na.
O aron makasiguro ko, nga dili ka na magbuhat og dautan, mahikap ako si mong kamot. Unsaon magkulimo ni kay? Akong tan-aon kung nagsulti ka bas tinuod. Akong tan-aon kung unsa ang imong buhaton sa sunod nga mga adlaw. Dool na kanako, mahal nga hari. Oo, Ay, kumpiyansa niyan hangari ni kay. ni ang ako kamot, hikap ako. Lo. Oh, Sukratan magawa! may gubat. Usay gubat. May gubat nga mahitabo din si mong palasyo. Og mahurot ang imong mga sundao. Usay, may nakita ka sa umabot. Oh, Kung mao ka na, kinahanglang mangandam kami tanan. Patiuga ang tropita sa gubat. Hey, ni kay. Mapil ba ta silang gubat, ha? Hindi ko, mapil ba ta? Hindi ko yawa ni mamatay ta din. Hindi ta mamatay. mao ka nang nakita ko sa paghikap ko sa kamot sa hari. Nakita ko siya nga nakig-away. Og daghan ang namatay siya mga sundao. Asa mo ta? Asa mo ta hindi, ha? Asa ta hindi. Saan naman eh? Sige, yung tagatawa ni. Ha? Ni Kay. Uy. Unsa naman taon niya. Uy, dili naman mo hundong nga kabuhian eh. Oh, naluyan ako sa kong kabuhi. Ni kay tabagi ko. Gamahanan ka na. Pamataw balik ang akong rayna. Dali ka mo. Adto unta ang rayna. Ni Kay. Tinurbi ato nga kong gisulting, ha? Mituo ko nimo. Mituo ko nimo to. Pero onya na ta nang gugmag-gugma to. Ay. Niata sa krisis karon. Ambi ka ng imong kamot. Oh, gimingaw ka sa kong kamot, Kay. Pagunita ko si imong kamot. Niya, ni Kay. Pagluka. Perlas, kuha ang sakit nito to. Una nulo, giubo mo yung ino na siya ni Kay. Nasakitan naman na nang akong apo. Sakit to lang to? To. Ay, pagsamog lula. Kay kitabalan kong ni Kay. Oh, pero giubo man ko ka. Una man ko, no? Ha? Lo! Lo, Hala! Ha! ayaw katawa. Ay, sorry. Ni Kay. Ayaw katawa to. Ni Kay. Ngano to? Di na ko makatawa kung musulti ko. Ayaw Nagkakita mo? katawa. Wa na ko makatawa. Katawa naman sila. Maayo na ko ni Kay. Ayaw lagi pagkatawa. Lola! Oh, Naayo na lagi ko. o pagkamayo ka magsigil naman yapon lagi kakatawa. Lipay man. Hindi mo hilak ko. Tambalan ka na giday ni Kay. Ayaw tambalin ang kanang asawa ni Kay. Ang kanang asawa sa hari ba? Tambali. Kay, na. Bat bitayong gitagbalik ka na. Ako ba't kaniya? Gibitay ba ako? Tanawa, Lola. Wa na ko makatawa, no? No? Ayaw katawa. Wala. Naayon ako, Lola. Oh. Hihi. Ayaw pagsugot nga sugoon ka ng hari kay dito siya patyan na. Bisaad ako nga dili na ko mupatay ni kay. Asa ko tuunin mo? Salamat. Ha? Tuon na lang to. Awa, Lola. Normal ako. Leading man na sab ko manulti. Hilam na! Saba ka na to ta. Dali ka mo. Adto untang nahimutangan sa rayna. Ayun, ganun yung kayo na rin kay. Toto, leading man ka. Kinahanglan makamao ka mo pasaylo. Oo, din. Mo na to. Sige. Ako lang pasilo ng hari. Dali na ni kay. At doon na tong Reyna. Tara! Oh, pinaliging man po da. Tanawa, Lola. Oh. Mayon ako manultis, ha? Di na ko amaw-amaw manulti. Ayaw lagi pagpangambog. Leading man makaka. Uy, madam ako kang, kalma lang. Mapiksan mi anang imong kasuko, ha? Wa na tayo mahimo, Madam Bakukang. Tuan na ni kay ang Perlas. Mao gyud. Mao di ay nga di na tumadakpan kay nangita di siya sa iyang agaon di ay. Nganong sinikay man ang iyang gipili.
Kay gwapa man. Ay, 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 okay, madam, sakit na. Mangwitnik, mga madam, oy. Dili mahimo nga mas dunay mo labaw sa akong kanyag. Oo. Uy, gwapa ka sa imong huna-huna, madam. Niduta sa ni mo gunahuna, madam, no? Walang ang labing matahom ni ining kalibutan. Og ang tanan nga gustong mo labaw nako. Mahalaw! Kay, asang tapingon nini? Ha? Dili na. Asa tapingon? Sa kwarto si Reyna. Ang kutsang talito. Ay, likay, nagsige og pasiplat ni mong hari. Sagdi na siya, Lola. Kaya di na siya kapiog ni Kay. Isukin na si Kay. Nilata sa kwarto si Reyna. Okay na. Haring Burak. Mahimo magpasudlon ako sa kwarto sa imong Reyna, si Toto o si Lola. Nibuong ko ni Kay. Sige, taglakaw, pero nanatadiri. Ano na? Buhata ang tanan imong gusto. Ano may nawdi Gawas doon ka na din sa kong palasyo. Basta mabuhi lang nimo ang ako, Reyna. Dali ka mo sa sod, Toto. Lola, Uy, hala. May namatay. wa na siya mamatay. Natog lang na siya. Nagbigla tingay na siya kay nakatuog siyang mayo. Pila na siya katuig na natuhog, Toto. May bata na nga midako. Ug wa pagihapon siya makamata. Nindot sa mo reaction doon na. Haring Burak, higapon ako ang Reyna, ha? Buhata ang tanang gusto mong buhaton kaniya di kay magkamata lang siya. Unsay nakita naman ni Kay? Ha? Unsa man? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!